manan so sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Trisha. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Make You Feel My Love. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kiniyo sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Tricia. Nak, ahayin si Papa nimo. Nilakaw ma, nangita og kwarta para tambal nimo. Ganina raman tong nilakaw. Si Papa na siguro ron ma. Nak, dira ang kwarta. Pamalitan na yun ang tambal ni mama ni mo. Dali. Pa, kadako gud ani pa. Diin man ka ani. Ayaw na lang pangutan, ha? Pagdali. Pangano man ka? Kano mo na makagigukod? Basta, nak. Oh, Bisag unsay mahita mo. Mahal kayo tamo, ha? Ay, pagpakaayo na. Sige, andun ako. paasa man ka? Pa! Ayos papa ni mo. Wa ko kahibaw, sir. Ingna siya, nga nangita niya. Kay kundi siya pakita, siguro na ko nga ako si Pepos. Unsa? Unsa nak, mamahawa ta dinhinga duman. Mangita ta og lugar nga mingaw, ma. Kanang peaceful aron dali kang maayo. Nak, ngano ka? Nabarag manggod ka. Wara ma. Sige na, mata na. Sigurado kang anhitan mo, buyo. Layo mo ni si mong trabahoan. Okay, Rama. Mangita na kog laing trabaho. Excuse, ama, ha? Hello, Jerwin? Asa man mo? Anong may tao din sa inyo? Sorry, Jerwin, pero nagpalayo na mi. Og buwag na ta. Unsa? Nga naman? Gusto na ko mangita og laing trabaho din eh. Og mangita kog lalaki nga makahawas na muskalisod. Nahibaw ko nga wa kay matabang namo. Maong palihog lang kalimtin ako. Jerwin, pasaylo ako. Pero dili ka pwedeng maamong sa akong problema. Kadoo ko. Naunsa man ko. Dili ka ako magtos. Positive. Magtos ko. Ginoo ko dili pwede. Nak, ayaw kaguol. Blessing na ang bata. Pero ma, dili pa pwede karon. Dili pa na ko kaya. Makaya ra lagi na nimo. Abi nimo, sa dihang na mabdos ko nimo, kaming duha ni Papa nimo maoy-way trabaho. Dako kayo ang among problema atong higayon na. Pero nak, ikaw maoy naghatag na mo og usog. Pareho ming naning kamot ni Papa nimo. Mao nakaingon mi nga ikaw mo'y naghatag og swerte namo. Ma, Dili man tuod ta dato, pero malipayon ta. Og mao ni importante sa usa ka pamilya. ma. Ma, gusto na ko mo trabaho sa syudad. Mas maayo dito kay dako ang income. Sige nak, ibilin lang ang bata na ako. Salamat, ma. Next applicant? Ako, ma'am. Sige,
Soda, ma'am! Good morning, sir. Oh, Jerwin? Tricia? Sorry. Mangita na lang ko glaing. No. You're right. Unsa? Nagkinahanglan kag trabaho, di ba? Mga na po, tabangan ta ka, dawat ka. Oy, girl. Grabe ka makadagtrabaho. Oy, asa man ka? Nakay anak ibuhi? Anak good taon. Anya, ganun di mga mapahuay panagsa. Ay, uba na mo. Mag-farming tanan. Onyang gabi eh. Kukuan. Gusto kong mupahuway good. Pahuay ko taon. Uy, hindi ko kaya na papahuay mo. Ay, sige na. Sige, good. Mayo kay niuban karon. Gusto lang sa kumalingaw. Mayo kay musugot ra dayang imong bana. Aw, bana na ba? Single pa magkasib mong resume. Bana na ang akong tratar niya kay nag-ipo naman mi. Aw, ngano nagtrabaho pa man ka? For sure, dato na imong bana. Kay mo biya na ipangita nimo, di ba? Jerwin, mahimo ba? Sir Jerwin. O di ay. Sir Jerwin. Hello, ma? Nak si Dodong. Gidana mo sa ospital kitaas kayong hilanat. Unsa? Wa pa may diagnosis sa imong anak, ma'am. Mao nga kinahanglan nga mo undergo na siya og lab test aron mahibawan nato. Sige, Dok. Buhata tanan ninyong mahimo, Dok. Pero since private man ning hospital kining inyong gidad-an, pag-expect na lang yun nga dako-dako mo mabayaran. Kinuo ko. Diyos ko, asa magkukwartaan eh. Kung anahir ako sa ospital, magbantay ni Dodong. Dili ko makakita o kwarta. Sa may tuyo ani niya. Hello, Sir Jerwin? I heard nga naginahanglan ko kay kwarta. Ngano wa magamuduty? Samot nga maproblema ka kung dili ka mo trabaho. Nahibaw ko, sir. Pero, Tabangan ta ka. Basta musugot ka sa akong gusto. unsa? Makita ta. Akong i-text kung nasa. Nganong dinhi man ka sa motel nakikita? Unsa may plano nimo? Unsa may gusto nimong mahitabo? Suma, unsa man ang buhaton kung naas motel? Kung nagtuo ka nga magpahilabot ko nimo. Nagkinahanglan kag kwarta, di ba? Bisag pila pa na, ihatag na ko nimo. Basta musugot ka nga na mahitabo nato. Sige. Okay na? Nalipay na ka? Huwag ko mag-expect nga ingon na naraday ka kamabaw. Nagandam kang ibaligyan mong kaugalingon para lang sa kwarta. Bisag kinsang inahan, andam buhaton ang tanan para sa anak. Unsa? May anak ka? Oh, Jerwin, may anak ta, Jerwin. Ug tuwa siya sa ospital karon. Ug kaning imong ibayad nako. Ako ning ibayad sa ospital para maluwas ang atong anak. Tricia, sorry. Oo, ako may... Nahibaw ko nga grabe imo kalagot na ako kay nakigbuwag ko nimo. Ug mga sakit pag yun ang akong mga nastoryan nimo. Pero gibuhat lang to nako para dili ka maamong sa kong problema, Jerwin. Tricia, Gimahal ti ka, Jerwin. Mahal kaayo ti ka. Maong sakit kayo nako nga mawa ka nako. Ug nagtuo ko nga makalimtan ra ti ka. Pero dili na mo'y nahitabo. Kay mataghigayon nga makakita ako sa atong anak. Mingawon ko nimo. mahal pa sa kete ka, Tricia. Hangtod karon. Oo, nasakitan ko. Ug sa tinuod lang gusto ko nga makabahos nimo. Mao nga naning kamot ko nga maabot kung unsa may naabot nako karon. Para akong ipakita nimo nga nasayop ka. Pero sorry. Wa ko mahibaw nga maubadi ka na ang nagian nimo. Ako may angay mga pasaylo nimo. Dili pa uhay ang tanan. Di na ko masugot ka mawa ka para ako. Labi na karon nga nahibaw ko nga may anak na ta. Di ta mo pasagdan. Masugot kag sa dili, di ko muundang hangtod nga makuha ta mo pagbalik. Nagkinahanglan og amahan ang atong anak, Jerwin. Og dili ko gustong idaw na niya. Salamat, Tricia. Mahal kay tika. Mahal pasad kaayo ti ka, Jerwin. When the rain is blowing in.
Nakita na ko ang sincerity ni Jerwin nga gusto gyud niyang makuha migbalik sa among anak. O gusto sad nako nga makumpleto na ang among pamilya. Maungwa ko magduduha sa pagdawat og balik niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kada may higalang kaagi ni Tricia nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nakalahan. Make you feel my love. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubrao ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ginabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Helen, usa ka batan-on, 18 years old na karon, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyo sabdan, sugdon ko sa diyang 15 anyos pa ang akong edad. Ingon ini ang mga panghitabo. Nganong ni aman tadini sa inyo, Mark? Maayo ni kay kita randuha. Wa silas mama kay miatos probinsya. Unya lagi, nganong kidaman ko nimo dinhi? Uya banti ka, di ba? Saan di magkakanako? Diba? Mark, Pasag di ko nga buhaton eh. Ako'y bahala na mo. Mark. Oh, Mark. Ayaw gyud pabino, Angel. Kung dili ka gustong paundangon ti kasi imong pag-eskwela. O, man ko mag-uyab-uyab, magod. Aw lagi, basta kay pasidaan lang ni nga ako nimo. Kung mahibawan ka ni na akong mag-uyab-uyab ka, aw undang yung ka. Ma. Mark, nakuyawan naman ko, uy. Anong kuyawan mo ka? Wa baya gud kay baw si mama nga na ako'y uyab. Nya pila na ta magbuhat ini. Unsaon naman lang. May baw si mama. Unsaon na lang kun mamabdos ko. Ayaw ka balaka. Dili ka mamabdos lagi. Aron kitang duha ang kampante gyud gamitan ni. Unsa man ni? Pills. Kada adlaw ni nimong tumaron. Aron dili ka gid mamabdos. Unsa? Gaw, malaag ta. Asa man tagaw? Nay-discuss unahan. Dakhan king baby boys. Dili ko gaw, uy. Ay, sige na, good. Manangid lang ta. Dili lagi pwede gaw. Nadaghang lalaki dito. Ano man di ay? Wabitaw tayo uyab. Lingaw-lingaw lang. Dili lagi ko gaw. Nana day kay uyab. Ha? Hala, nana kay uyab. Wa man good. We, atik-atik sad ay. Wa lagi. Tingnan pitati ka nga wa uy uyab. Insay nag-uyab-uyab. Ma. Unsa tong bakit mo, ha? Unsa? Ma. Unsa? Kaysa'y nag-uyab-uyab. Ay, wa tiya, uy. Gisungog naman guna na ako si Helen. Lagi, ha? Klaro ha, gyud. Kay paundangon ko gyud nag-eskwela. Ma. Igi ka mo ikyas niya. Dili lagi. Ikaw na lalaag dito, good. Igi, good. Hala, kakuha mo na lang kuglitin diha, bi. Naaras akong bago, haalang. Sige. Nadao. Hala, gaw. Nalagi ka, ani. Oh, hala, ampi na. Uy, ampi na. Hala, ni kami ka, ano. Kabata ka ni. Gaw. Daan, pagigo. Mama ka, pagiga. Naagid lagi dahil kay kuya, kay ni kami man ka ng heels nga. Ang dili ka mamabdos. Go. Go. Kabata ka ni mo, uy. Nisod na ka ng butanga. 15 years old pa man ka. Ilom, uy. Naya na tingog ni mo. Orang dili ka madunggan ni mama. Uy, di ba yan na makaayo ang heels do? Maunsa gani ka na. Go. First time gyud nako nga motumar og bills ug sa dihang nasakpan ko sa akong igagaw, gikulbaan ko sa iyang giingon nga dili daw makaayo. Pero matud sa akong uyab nga si Mark, kinahanglan ko motumar og bills aron dili ko mamabdos. Nahibaw kong bata pa kaay ko nga nagsugod anang butanga. Pero mahal lang gid kaay nako ang akong uyab tungod kay siya mao'y una na kong boyfriend. Hangtod nga nilabay ang duha ka tuig ug nagkabuwag mi ug gisugdan ko sa akong mama nga mag-uyab-uyab basta dili lang gid kuno ko mamabdos sa dili pa makahuman sa akong pag-eskwela. Unya, Ay gani kay gisugan kang tiya gaw no nga mag-uyab-uyab. lagi gaw, Ikapila na madaan na nimong uyab si Ephraim gaw. katulo na siya gaw. Hala, unya, sige kapon kag gamit og pills. Oo, gaw uy. Wa gyud ko'y palka sa pag-inom ana kay delikado mga
manggod. Saon nila kung mamabdos ko. Anugon kaayo kung dili ko makahuman sa akong pagtuon. Maugi ka, kay sigurado man gyud nga paundangon ka ni tiya kung mamabdos ka. Maulagi gaw eh. Pero gaw, naabay ako'y nabantayan. Naa mga bukol ang akong dugan ba? Dili dapit kini ba? Huh? Sure, uy. Lagi, dili man hinuon maklaro kung imo lang tan-aon, pero kung imong iduot paghikap ba, naagid siya gaw. Lo, di ko napi. Kani diri dapit gaw kini kani. Lo, lagaw. Naagid di ay gaw. Gaw, unsa man kanin no? Obserbari lang. Basin mawara na kadugayan. Ay, maulagi sad. Pero dili naman hinuon sakit good. Oh, ay, wala tingali na, uy. La, nga naman ni, naanasad na ako. Bako ba ganing ni undang ang akong dugo? Karon ni anasad sa ato pa. Ikaduhan ako gidugo rong buwan na. Unsa? Ika na po narong adlaw sa imong dugo? Ulagi gaw. Unya gaw ba ko subagid kaayo? Uy, tingaling na unsa na ha? Pa-check up na lang ka. Daoy makuyawan mang ko gaw. Gaw, agin na dugay-dugaya kay basin ug unsa na unya na. Gaw. Ginoo ko. Nganong murag ni dako naman ning bukol sa may tutuyan na David. Laoy na kapay sakit. Sa tinuod lang, Dok, mahadlokid ko magpa-check up o guwa pasad ko'y kwarta para check up. Maong nakahuna-huna kong padaog suwat ninyo. Ang ako mga pangutana, mao kining musunod, unang pangutana, okay ra ba nga magsigi ko og gamit og bills? Dili ra ba ni makadaot sa akong lawas? Maamong gamit na ako, aron dili ko mumabdos kay bata pa ko. Ikaduhang pangutana, naay bukol nga nitubo sa may tutuyan ako dapit. Pag una, gamay pa man kaayo. Pero nagkadugay, nagkadako sad siya. Unsa ka ni? Delikado ba ni? Unsa mahinungdan ani? Posible ka nga tungod ni sa akong paggamit og pills? Ikatulong pangutana. Sa akong bana-bana, murag tulo na katuig sukad ko ni gamit og pills aron dili ko mamabdos. Doon na ba siya side effects sa akong lawas? Posible ka nga mao ni hinungdan sa akong mga namatikdan sa akong lawas? Ikaupat og katapusang pangutana. Usahay dugon ko kaduha sa usa ka buwan. Unya, grabe ra ba ka kusog? Normal ra ba ni sa manggamit og pills? Okay ra ba? Nga mopadayon ko o undangon na lang gyud nako ang pagpills. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Helen. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Husian Martinez Building Cosmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong mangkotlo nga pagtulunan karong adlaw ako ning nabasahan somewhere. A quitter never wins kuno nya winner never quits no. Before we quit kuno we have to try. So before we die we have to live and before we speak we have to listen kay kinahanglan we have to do it in the right way, you know. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Helen. Bata pa ni si Helen, no? 18 years old, taga Cebu City. Kumusta naman dahil mga taga Cebu City? Kumusta naman ako mga kauban sa una dia sa Vicente Soto Memorial Medical Center? Okay ra bang kinabuhi na to dia mga taga-Kambagdos? Mga taga-Pasil, kumusta naman dahil si Juan, no? Una ko nga okay na si Dr. Albora. Or rather Albora, Albora, no? Si Mama Wis Zamora dia sa Jones Avenue, no? Mga taga-Guba, mga Pilo family, ako pa mga parinti sa mother side nako. Tony, no? Kinsa pa may taga Cebu City akong gigreet, no? Mino Gabisay dia sa Bunbun, no? Dr. Robert og Marian Dinopol, pero ba silang maminaw kanin sa Ren. Maminaw ba mi sa mong programa mag-drive me, no? Hapon, no? Ayaw mo mag-focus akong drama, good Robert, kung nag-drive ka, ha? Si Marian lay paminawa. Now, going back to Sender Helen, no? Punto medical ang problema ni Helen. So, ako lang gini paningkamutan Helen, no? Nga matubag ni imong pangutana. By the way, nalimot ko. Dito na kong matalom lady, no? Sorry kayo, ha? Na-meet na ko ni si Rene Pilaton o si Jobert Esquadra diya sa barangay Saragusa, Sitio Dumag. Matalom lady, no? They are into furniture business, no? Ben and John's Furniture, ha? Nindot kayong napalit akong lingkuranan ninyo, Rene, no? Katukayo rabanin ako, no? Guwapo sa ni kay. May Rene nga dili guwapo. Uriya buyag, no? Unang pangutana ni Helen. Okay ra ba nga magsigi ko og gamit og bills? Di ra ba di makadaot sa akong lawas? Maon man goy gamit nako aron
aron dili ko mabdos kay bata ako. Well, akong tanaw sa imong Helen, no? I do not know kung single ba ka na ba kay live-in partner o married na ka, no? Maklaro ka sa drama. Pero kini magong paggamit sa pills, magdepende ni sa guidance sa imong ubigan gynecologist, no? Kay ang kining pills very effective ni siya nga contraceptive way. 99% effective as long as you will have to follow the proper intake, no? Unlike withdrawal or kining mga wanam to mga basikong mga legisyon sa una, no? Diya man to sa una kanang rhythm method usay mo guning rhythm ngod pindil binagkorne kayo ng imong partner adi madag rhythm oy, no? So kaning pills safety gini siya. Another safe way to prevent contraception is kining injection, no? Kining implants, no? Pero kinahanglan gini siya og careful evaluation examination sa imong kining ubigay ni. Okay ra yun ka magamit og pills. Kunya usabon ako sa makausapa, you need to be guided by people in the health center. Isa ka na mga midwives na to da, mga nurses, mga rural doctors. May tanan doctors maagi may ubigay ni, ha? So ako sa psychiatrist man ko, agi ko ubigay ni. Di may mong graduate og di mo agi ubigay ni. Kung tubag sa imong nang pangutana, okay ra. Pero ang pangutana, naay bukol nga nitubo sa may sani tutuyan nako dapit. Pag una, gamay pa man kaayo ni pero nagadugay nagkadako man. Unsa man kaha ni? Delikado ba ni? Unsa may hinungdan ani? Posible kaha nga tungod ni sa akong paggamit og pills. Well, naay mga side effect ning maggamit ka og pills, no? Ako lang gining usa-usahon ning mga side effect paggamit og pills, no? Ang usan na ni is kay breast engorgement, no? Not necessarily nga bukol, but when you touch it, when you try to feel it, wala siya bukol, pero engorge lang gud ang imong breast, no? Kunya ang uban ni amenorrhea, of course, dili na ay irregular menstruation, kunya mag-headache ka, no? Siya vomiting. So these are mga side effects sa mga tao nga magamit og pills, no? Mag-mood swings kani ang uban. You know what I mean by mood swings? Karon happy kay ka for no apparent reason, mahimo na sa kang depressed, no? Or the other way around. So expectedness sa mga tao nga mo gamit og pills, mag-nausea, vomiting ganin ang uban, no? Mo decrease ang imong sex drive, meaning ang imong libido mo decrease. Of course, depende pa na sa imong sex partner. So kanang imong gigong tutoy murag ning tubo, di na to ma-roll out the possibility nga naa kay breast mass, no? Pero usa sa posibleng side effect ang balikod sa makusapa sa contraceptive pills is breast engorgement, no? Or enlargement. Kung naagyo bukol tinuod, ipa-examine ko din sa imong doktor o bigay ni. Ako suggestion is ipabiopsy ni siya. Roll out malignancy, no? Di na lang ta magtagna pa, no? Biopsy is a confirmatory way to determine whether ang usa ka bukol or tumor is benign or malignant. Mayong gani kog benign meaning dili siya cancerous. Mayong gani kog malignant meaning cancerous. Wa ko maingon nga cancerous na imong bukol, labis di ninong kakatulog. Okay? Ato na nang ipatanaw sa imong ubigay ni dag sunod nimong check up. Ingna ngayon si Dr. Obra ni suggest nga ipabiopsy. Kung naa man gyud ma-feel ninyo, ha? Ikatulong pangutana sa akong bana di pag hindi mo din minyo, no? Pa makasal kay bana pa man. Murag tulon na katuig sukad ko ng gamit og pills aron dili ko mumabdos. Doon ba di ay side effect sa akong lawas? Yes, ako nang ginaingon daghan headache, nausea, vomiting, amenorrhea, decreased libido, katong mag-mood swing. So sa mga side effect. Posible ka nga mao ni hinungdan sa akong namatidan sa akong lawas. Yes, mo lose ka og weight, murag minginana bitaw. So kung 18 years old ka, natulo ka tuig na nagamit og pills, sa yuha basad nimo mao lagi na. Wa ko nakasaba ha, pero ako lang suggestion, pubeda. Kung 18 ka karon, so 15 years old ka na nagsugod na ka gamit og pills, so na kay bana sa 15 years old ka, too early, no? Helen, usa sa akong mga trabaho isip psychiatrist to appear in court as an expert witness and annulment of marriage to psychological incapacity. Kadaghanan sa akong mga kliyente mga teenagers, no? Nga minyo mga teenagers. Na ako'y katambag nimo, unta ka mo focus lang ka sa ginabuhi ba usa aning married life, no? Sayura pod, sayura kayo 15 anyos, ug sayura. Sunod ka pangutana, unsay usahay dugon kog kaduha sa usa ka buwan. Unya grabe ra ba kakusog? Normal ra ba ning maggamit og pills? Yes. Mayong gani kog amenorrhea meaning dili dugon, no? In 3 months time. Kung napoy irregular menstruation, usa na expected sa defect sa pills. Depende po sa klase sa pills, no? Ay ang giigo ang ganani ang level sa imong estrogen progesterone, no? Okay ra ba nga mo padayon og undangon na lang gyud nako ang pills? Go back to your attending OB-GYN, ha? Kay subsag kayo og mo kan ko kay wa kita nimo og examine nimo. Go and see again your OB-gynecologist na sa Cebu City. If the problem is financial, you can go to the Department of OB-GYN sa Vicente Soto or to the Department of OB-GYN sa CCMC, Cebu City Medical Center. But if you have some budget, you can go and see private OB-GYN. Mo recommend ko akong kumari si Dr. Cora Quijano, ha? Ari ka sa Lapu-Lapu, na ari si Dr. Lourdes de los Rias Ato, ha? Dr. Belinda Pañares, ha? Musta naman ay. Kumo na mga OB-GYN ni Libay Indiansa. So daghan ni sila mga OB-GYN akong mga kaila. So sila gyud may nga expert aning problema Helen, no? Helen
no? Okay, so now kasabot ka sa kung speaker ni Mahilin nung nganto sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rini Obra, with Tony Eileen Bathan, nga mo imutambag yung mga legal problem. Mapasalamaton kayo mi sa inyong makanunayang pagpaminaw sa mga programa sa RMN. Taas ka tag greeting sa atong lugar, no? In fact, proud kay kuani. The best radio drama program kuno mi naka-award dito sa Manila bago lang natong November. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide katakaraman. Nakang salamat o maayong